Congressman Edgar M. Chato. Sa iyang pakigistorya sa magbabalao datol kini sa bespira sa lungsod sa Balilihan ito nga Lunes. Gikonfirmar sa kasaligang tinubdan sa DYRD nga nakakita o nagkasturya si Congressman Chato, si former Mayor Babayap, sa panimay sa kongresista dito sa Balilihan. Kauban ni Chato o Yap sa ilang panangkita o pakikistorya, mao sila si City Mayor Jane Yap, Dawis Mayor, Dawis Vice Mayor Miriam Sumailo, kanhi Provincial Administrator Ada Malerio, Attorney Popot Marapaw o Corilla Mayor Manjo Lim. Matod sa tinubdan, nangayagpasaylo si kani Mayor Babayap kang Chato, human kini, wa kapahibaw, niya wasan makapananghid nga mo dagan pagka-kongresista sa umabot nga 2025 midterm elections. Dugang pa sa tinubdan, wa musulti si Chato atol sa tigom kung magpapili ba kini o balik sa piniliay sa sunod tuig. Sa pipila usab ka buwan, wa magpakita siya sa kabarangayan o sa mga mayor si Congressman Chato matod pa sa gitambagan kini sa doktor nga magpaayo sulod sa unom ka buwan sa naangol ni ini nga tiil o gididan una sa paghisgot kabahin sa politika. Hinoon, nahimong maayong resulta sa hapit usa ka oras usab nga panag-istorya ni Congressman Chato ni kanhi Mayor Babayap matod kini sa source sa DYRD. Una nang miingon si Congressman Chato nga konsultahon una niya ang iyahang mga kauban sa Pundok Padayon Bulanon sa iyang planos politika para sa sunod tuig nga piniliay samtang si Baba usab nagkanayon nga wa nay atrasay sa iyang paglansad isip kongresista sa 1st District. Inay magduwa na unta og basketball ang team Babayan.